Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking igpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jane. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Siya ba ang dahilan? Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Minglenilla, Cebu. Apan kasamtangang nagpuyo karon sa New Jersey. Ang atong tatampo nagdasangan nga Jen. Noon sa kadiha, uy. Sige, magkakagagik-ik diha. Dahil sali, tadawa. Gwapo kayo kong katsyat. Ha? Hain man ba? Patanawa ko na ko. Di aray. Hala! Gwapo, gyud. Oo, ops. Ayaw pala bigtuto, kay may in love ka. Ako rin ni si Mario. Mo niyang pangan, Mario? Yep. Anya, kung mauyab siya ni mo ti Jane, imong sugton. Yes. Yes? Isugot ko nimo? Kita na? Ha? Oo, Mario. Wala ko nakita rason nga padugayon pa nako ang pagsugot nimo. Yes! Thank you. I love you, Jane. I love you to, Mario. Wow! Wagid pa dugaya, da? Uyab na dayon mo? Oo. Pero hinaya ka ng imong tingog, Bi, kaya ba si madunggan ta ni Papa? Hala? O, di ay no? Ayaw pagsaba ni Papa, ha? Secret na ni nato. Masuko na ba siya nga maguyab-uyab ta niya? Wa pa ta makagraduate. Maog yun. Pero ayaw ka balakat eh. Ako'y bahala ni mo. Dupan tagid ka ti Jane. Congrats na to, babe. Congrats na to. Inig weekend ba? Ato ta sa bahay, ha? Ipaila-ila natin kanila ni Mama ug Papa. Daan pag yung lagi ko, may uyab na yung ka. Pero wa man pud mapektuhi ang akong pag-eskwela pa, di ba? Gani, ako ning gihimong inspirasyon ang among relasyon. Husto si Jane. Og murag buutan maning bata, kini si unsa ganito'y ngani mo? Mario, ma'am. Ma'am, good town. Oh, Pagmama na lang nako. Total, diha man gid pa dong. salamat, ma. Wow! Kanindutin niyo, Tino. Perfect na kayong relasyon ni Kuya Mario. Way perpekto nga relasyon dayo, uy, Sally. Pero, malipayon ko sa among relasyon. Ilabi na karon nga, dili na may kinahanglan nga magtago-tago. Og salamat igitabangan jud minimog tago sa among relasyon. Uy, sa payanti, uy. Swerte sad kaayo ka ni Kuya Mario, te. Kay tarong mong siya nimo. Maunay dako kayo na kong gipasalamat sa Ginoo. Sige lang. Puhon,
Makakita gid niya ako parehas ni Kuya Mario. Pareha niya kabuutan, karesponsable, o kagwapo. Day Sally. Mo ba? Believe day kay si Sally na ako? O lagi. Namuwa man gud ka. Nalipay lang ko nga nakauyon di ay imong igsuon ako. Dili kay nga ako ra igsuon. Ang tibuok kin akong pamilya nakauyon nimo. Kung mao na, pakasal na ta. Ha? Kasal agad? Oo. Gusto na kong mahimo ti kang asawa. Wow! Congrats, Ti! Salamat, Day. Unya, kanusa man lang iyong plano? Wa pa may kahibaw pa. Karon lang gid mi nagkasabot ni Mario good. Og medyo madugay-dugay pag yun na kay daghan pa man nag-angay ang andamon. Tabangan ti kasi pag-prepare, Ti. Sige. Ay, excited na ko! Eh kalimot sa tong lakaw ha. Unya sa wedding coordinator. Hala, napatay. Naaro ba ko yung meeting? Oh, okay, ragsisali na lang ang akong patungahon. Unya, i-inform lang ko kung unsay masabutan ninyo. Ay, sige. Abi na ko gahinan ni mong oras ang atong mga lakaw. Sorry, gid kaayo, be. Nawagid sa kuna una good. Nabisi gid ko. Okay, sige. Kami na lang unay bahala ni Sally dito. Naunsa man is Mario, eh. Ganina naman ko nagsikig panawag. Di man mo tubak. Sige ra gid og ring niyang phone. Ay, kung saan naluag-luag akong schedule. Siya na po may busy kaayo. Busy kaayo? Or cold na kaayo nimo? Unsa day? Te, pwede din ang fiancé nimo. Kaya nakabantay ra ba ko itong naikausa nga kami rin nag-uban? Pero ang iyang naong naara sa cellphone permi. Unya magsige siya smile. Og sure ko, nga dili ikaw iyang ka-chat. Kay busy man kayo ka, diba? Dili ko gusto maghuna-huna og bati. Kaslo no nami. Maong nako kay kog salig di Kuya Mario nimo. Busy gyapon ka? Kanusa pa man itawon ka makalugar, uy. Daghan lagi kong trabahoon. Sumagot kung ikaw mo'y mabisi. Namugos ba ko? Ha? Nga makikita ni mo? Mario, Sige na, kay napako'y trabahoon. wala gyud ko makasabot ani. Nagkadool na hinuon na mong kasal pero mura man hinuon mig nagkaway klaro ni Mario ani. Call ticket kaayo siya. Sakto ka si Sally. Nga angay na kong panitan si Mario. May angay break kong ikabalaka. Sally, hello. Te, magstorya ta please. Magkita ta. Te, sorry. Sally nga naman. Ano si problema, ha? Mabdos ko. Og, si Kuya Mario. Ano? Unsa may kalabutan ni Mario?
Siya mo amahan, te. Sorry, te. Sorry na kasabi. Uwa na mo tayo, Wa tuyo ah! Iksuon ko ni mo yan ni patol ka sa kong fiancé? Ha? Yun sa man mo paguna-una, Sally? Wala ba kanila yung lalaki, ha? Te, masaylo ako, te. Masaylo ako. Pero mahal na mo gusag-usa. Galit kayong mga pangitabo. Pasaylo ako, Jen. Tanan natong giandam para sa kasal. Maoy gamita. Og pakasli si Sally. Jen. Ha? Muto nga gihapon ka sa kasal nila ni Sally? O, ma. Pero ako na may maid of honor. Og si Sally na mo'y bride. Anak. Okay. So, isip maid of honor, ako ng third nga mustorya. Well, actually, daghan yung ko gustong mastorya. Kung na-timing pala nga maayong tao ang imong nabana, Sally. Congrats! Congrats kay nailog yun mo si Mario gikan ako. Unta, malipayon mong duha. Og, salamat! Salamat, Sally. Pinangga giday ko nimo. Kay giluwas ko nimo sa sayop nga tao. Well, kinilayo na una Kung nailog mo si Mario gikan nako, mailog ra pud unya na si Sly. Labi na kung makatiming siya bigaon nga babay sama nimo or labaw pa nimo. Ate, O gusto ko nga may baw mo, ha? Dili gid mahitabong mapasaylo tamong duha. Ate Jane. Nahibaw ko nga sa'yo pang akong gibuhat. Pero wala ako magkunahon na atong higayona tungod sa kasakit nga akong gibati. Wa ko magtahom nga kaugalingon ako igsuon og fiancé. Maoy ni unay og traidor nako. Karon, aron malimtan ako ang tanan. Nagpalayo ko. Nanarbaho ko sa laing nasod og didto ko nag-focus akong trabaho. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.